Niadtong Nobyembre 8, 2013, adunay dakong bagyo nga nahitabo. Wa na ko damha ang kadako sa maong bagyo. Mao kadto ang pinakasakit nga adlaw sa among kinabuhi. Apan bisan pa niana, niadtong miabot ang LWR. Gitabangan mi nila aron makatindog og balik. Gitabangan mi nila nga makapatindog sa among panimalay ug magtindog sa among kaugalingon. Ug dili lang didto nahunong ang LWR. Ang LWR dili lamang nagtabang kanamo sa among mga panginabuhian, gitabangan usab kami sa paghimo og pamaagi. Ako si Antonio. Kanitong pa maabot ang Yolanda, ako usa ka mga isda. Apan ang tanan na wala pag-abot sa bagyo. Tungod niini nga akong mga pamilya na wala na paglaom. Tungod sa proyekto sa LWR, kabahin sa pagkalimpyo, ako nahimong kolektor sa basura. Nakatabang dako kanakog sa akong mga pamilya. Ako si Eduardo, mao'y nagtudlo kanako. Kabilin pa sa akong mga lolo. Sa dihag miabot ang Yolanda, tanan nga wagtang. Ang kabilin sa pamilya sa pangingisda. Hangtod miabot ang LWR. Salamat kayo sa ilaha. May balik na ko ang pagpangisda. Ug nakahatag na ko sa akong pamilya. Ang bagyong Yolanda nagtudlo kanamo nga mamahimong andam alang sa sunod pang mga bagyo. Ang LWR nagtudlo sab kanamo sa paghimo sa amoang disaster plan. Nahibalo nami